Samtang nagpaabot si Banyadero Barangay Kapitan Rulan Llantos sa iyang gipangayo ngadto sa atong mga opisyalis sa syudad o sa probinsya, ingon man ni Second District Representative Kong Ando Minal nga mga proyekto sa iyang barangay, ang ilang 20% development fund sa barangay, ilang gigamit kini alang sa mga proyekto samantalang sa pagsiminto sa kadalanan sa matag purok. Sa pagkakaroon baguhay lang natapos ang proyekto sa barangay nga pathway nga dili ra pod layo sa barangay hall nga adunay gigahin nga pundo ang barangay nga 100,000 pesos gikan sa 20% development fund og 500,000 pesos nga renovation nga gigahin para sa basketball court ug bag-o lang usab natapos ang dirty kitchen para magamit sa feeding sa mga bata nga ang budget niini 30,000 pesos. Then ang atong mga project karon natay bagong nahuman nga pathway ani diri sa from barangay hall to the New Year residence. Initial na to nga budget ana kay 100 raman. Ano bagong nahuman. Pero napatay ongoing program approx duha pod ka pathway atulo. Maton dito sa Purok 5, Purok 8 ug Purok 6. Then natay kuan pod nga renovation sa ato ang kuan sa atong basketball court nga gibudgetan nato 500,000. Manapod na award na. Then pagkuan na lang na ipa-implement na lang. Si Banyadero Barangay Kapitan Rulan Llantos ug nanawagan si Llantos sa tanan nga mga lumulupyo sa Barangay Banyadero nga unta kung dunay mamatikdan nga mga illegal nga mga activity i-report dayon kini aron matagaan og aksyon. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, WD 45 Tudong Bargamento, muduyog sa ika-75 nga jubileo sa simbahan sa Archdiocese sa Osamis, Danag, Sarakbayan.